Sa atong ebanghelyo mga igsuon, si Jesus naghatag kanato og pasumbingay. Miingon siya nga ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabud og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. This is the parable of the mustard seed. Iya kining gipasabot ngadto sa katawhan nga ang usa ka mag-uuma mitanom og liso sa iyang umahan aron kini mutubo og mamunga. Aron mutubo og mamunga pag-ayo, iya kining pag-aatimanon aron mulambo og maghatag og bunga alang sa mga tao. Mga igsuon, ang pangutana karon, unsa may atong makuha nining pasumbingay ni Hesus kung ang liso gitanom sa yuta aron maghatag kanatog bunga? Naghulagway kini nga si Hesus usab gitanom nganhi sa kalibutan aron makit-an nato ang Ginoo pinaagi sa iyang presensya. Si Jesus usab mitudlo sa daghan mga butang karong umaabot nga kapistahan sa Birhen Maria sa Candelaria nga maoy nagatiman ni Jesus isip iyang anak. Tungod kining batang Jesus maoy kahayag sa kalibutan ug sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. The teachings of Jesus planted in us so that we may use it and share it to others. Kining kandila nga atong gidala o gipanalanginan di ilang dekorasyon. Simbolo kini sa atong pagtuo kung sindihan nato ang kandila, atong giingon nga andam kitang mahimong kahayag sa uban, sa atong pamilya, sa atong komunidad, ug bisan sa kalibutan nga puno sa kasuko o pagkabahin-bahin.